kaninyong tanan, mga suking tigpaminaw. Asa ka man nga dapit, asa ka man nga probinsya, asa ka man nga lugar dinhi sa Mindanao mga igsuon, ang Ginoo magapanalangin kanimo pinaagi niining atong panag-uban dinhi sa tingog sa reformasyon. Sa gihapon mga higalag mga igsuon kini ang inyong alagad, Brother Ramil Escalera ang inyong ikauban niining kagabion sa atong oras alas 6 ngadto sa alas 7. Mag-uban ta sa atong tulumanon alang sa atong mga hilisgutanan kabahin sa dugang nga mga pagsusi, pagtuon sa mga pagtulunan, mga kamatuoran diya sa balaang kasulatan. O sa gihapon mga higalag mga igsuon labi na gyud sa mga nagamonitor karon sa ilahang mga FM stations o FM monitor, radio. Ang atong access o atong text line 0905-893-5385. No, dinha ninyo ipadangat o dinha ninyo ipadala ang inyong opinion, inyong pangutana, inyong concern, mga greetings sa mao nga text line or hotline nato mga igsuon. 0905-893-5385. At the same time, live kita karon sa atong Facebook account Ramil E. Escalera, and also sa atong Philippine Southern Union Conference, no, diha sa Facebook page mga igsuon. Just search SDARM Philippine South Union Conference or SDARM o SDARM. Diyan ninyo makita mga igsuon ang atong Facebook account sa SDARM, then live kita karon mga kigsuonan. So sa mga viewers nato karon nga ikauban, just comment diya sa ubos nga bahin sa atong live program. Then atong tagaang pagtagad mga higala ang inyohang mga text messages, inyohang pangutana o labi na gyud inyong dugang nga mga ideas, dugang nga mga opinions sa atong lisgutanan karon. Ang ato ding isgutan karon mga higala, mga igsuon, andama ang inyohang mga Biblia, andama ang inyohang mga papel og ballpen alang sa pag-take note sa mga importante nga bot ninyong isulat, no? Nga mga bersikulo aron dili malimtan. Ang atong pagatun-an mga kaigsuonan mahitungod sa the Church of God, ang Iglesia sa Ginoo. So mao ning atong hisgutan uban ang pagsusi sa balaang kasulatan kabahin mga igsuon sa Iglesia sa Ginoo o Iglesia sa Dios. So andama inyong kaunggalingon ni ana apan sa dili pa salamat sa Ginoo niining maong pinasahing higayon nga kita magkauban. And then niini usab nga pribilehiyo nga kita makaambit na usab, no, sa mga panalangin. Pinagi sa iyang mga buhing pulong nga maoy muhatag kanato og giya mga higala nga atong mahibaluan, atong makatunan dinhi sa atong programa. So salamat sa Ginoo niining maong kahigayunan ug pasalamatan usab nato ang suporta o naghatag og kinabuhi niining atong tulumanon nga kita ma-hook up live sa 5 ka mga XFM stations dinhi sa Mindanao, dinhi sa may Jensan, sa Davao, Tagum, Mati o diha sa may Bukidnon. No? So live kita karon mga higala, mga igsuon sa atong program sa tanan nga nagapaminaw. Just text sa atong text line aron kita magkumustahay, binatiay, no, sa matag usah kanato. And pasalamatan usab nato ang balikon ko ang atong sponsor, no. Walay lain si Brother Remilito Oy, Doc Remilito Oy sa Yes to Health Company, at the same time din usab sa XFM mga igsoon station. So salamat kaayo niining mao nga pagsuporta nga imong gihimo ang Ginoo magapanalangin kanimo.
Ato pong pasalamatan ang General Manager sa XFM, Sir Edwin Garing sa pagpahiluna sa atong live mga kaigsuonan nga managkadungan kining mga FM stations aron nga mahiusa mga kaigsuonan ang atong broadcast. Sa daghan kayong salamat. O ang ato pong mga managers sa different stations o sa mga stations asa man nga dapit nga naka-hook up kanato karon. O ang atong mga technicians no sa mga stations karon nga naka-duty no, daghan kayong salamat. Labi na kang Sir Richard, kang Sir Jaymar, kang Sir Bal ug sa uban pa nga naka-duty karon sa mga station sa XFM nga live kita naka-hook up karon sa atong programa. Now, salamat usab ta sa atong makugihon usab nga naga-assist kanato live sa atong YouTube o sa Facebook sa page sa SDARM mulailain ang sa media department sa atong Philippine South Union Conference, Brother Omar Silao diha sa may Cagayan de Oro. Mayong gabi og ang Ginoo magapanalangin kanimo. Now mga higalag mga kaigsuonan, dinhita sa pagtimbaya sa atong mga listeners, sa atong mga viewers nga makugihon nga nagasunod kanato sa atong programa. O sa niini mga kaigsuonan si Brother Joy Tam Samosino. No, salamat pastor, salamat sa Dios. God bless. Mayong gabi. So salamat sa imuhang pakig-uban kanato sa atong programa. Kang Mercy Mausisa usab no nagasunod sa atong live program. Si Stanley Hagaoy. No, nice topic pastor. Naalala ko tuloy yung mga pa-Bible study natin sa Dunlugon. Okay. So daghang salamat no sa inyong pakig-uban sa atong programa niining kagabihon o sa matag program o matag broadcast nato mga higalag mga igsoon. Okay, so alang sa mga nagamonitor karon sa ilang mga radio ang atong text line balikon ko 0905-893-5385 0905-893-5385 alang sa inyong pangutana, opinions, unsa man inyong concern nga ipadangat dinhi sa atong programa sa nag-una no nga mga stations sa inyong lugar. Nagkalalaing lugar no dinhi sa Mindanao ang XFM. Sa di pa ta moadto sa unahan mga higala mga kaigsunan, sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, balikon ko ako ang inyong ikauban karon, Brother Ramil Escalera, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa, sa gihapon ako mo ambit kaninyo mga igsuon og mensahe pinagi sa awit. Dili ako ang maawit pero dunay mga awit mga kaigsuonan nga atong ipahat kaninyo gikan sa mga mag-alawit gyud no, mag-aalawit. Ang atong awit nga pamalandungan karon naguluhan kini kung mubalik na siya. So atong pamalandungan ang mensahe niini samtang atong daygon ang Ginoo dinhi sa atong programa mga igsoon. Sa pagkayab niya sa langit, may saan siyang gibilin. Siya mo anhin sa ikaduhang pagkuha sa mga iyan. Kung mubalik
Okay, so salamat sa maong awit nga atong napatalinghugan mga higalag mga kaigsuonan sa atong mga naa karon sa ilahang mga panimalay o asa ka man karon nga dapit. Hinaot nga ikaw na panalanginan sa maong awit nga atong napamalandong nining kagabion nga haduon na lang gyud ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. O ang importante nga kita maandam o kita mangandam, no? Kay dili lamang ang pagpaabot mo atong ginahimo, no? Samtang nagkinabuhi ta, ang pinakaimportante gyud nga ang pagpangandam, no? Samtang nagpaabot ta, niya nang maong dakong adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, naghimo ta sa pagpangandam nga atong nahibaluan, no? So, mo ni mga kaigsuonan ang atong buluhaton ang pagpangandam niya ng adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kabahin niini mao ang pagsangkap nato sa mga kahibalo, mga pagtulunan, mga kamatuoran diha sa nga gipadayag diha sa balaang kasulatan. O mao ni tumong sa tingog sa reformasyon dinhi sa inyohang soaking station sa XFM. At the same time, sa atong live na program, mga igsuon sa Facebook o sa YouTube. Sa mga nangutana diay sa YouTube, mga kaigsunan, atong gipost diha sa atong live karon. Pwede ninyo na makuha ang link, mga kaigsunan. Aron ato pong ma-share sa atong mga higala, mga kaparentihan, nga buot sab ninyo nga masayod sa dugang pa sa mga pagtulunan diha sa balaang kasulatan. Okay, so once again, welcome ang tanan sa atong panag-uban ining taknaa o ang atong mga listeners sa radio karon asa ka man gadapit dinhi sa Mindanao, kutob sa maabot sa Sibya mga kaigsuonan, dinhi sa may Malaybalay, Valencia, asa man ang imo nga dapit, mag-uban ta ining kagabion pinaagi sa atong programa mga higala sa pagtuon. Now, ato sang unang daygon na Ginoo pinaagi sa pagampo. Amahan namo na ka sa mga langit nining takna sa kagabion. Nagapasalamat na usab kami o Dios sa imong mga panalangin nga among ginadawat sa matag adlaw, ilabi na sa imong paggiya sa matag usa nga kami mahimong hilwas sa mga katalagman o unsa man nga mga kadautan. Og niining kagabion, samtang kami mag-uban sa programa sa tingog sa reformasyon, hinaot nga ang imuhang kaalam nga langitnon among mabatnan nga mao'y moabli sa among unahunag kasing-kasing sa mga pagtulunan nga buot nimo nga among makatunan. Ginoo, hatagi kami sa kaalam nga mao'y among gikinahanglan. Wala kami igong katakos, labi na gyud sa kaalam nga makatugkad sa mga kamatuoran o pagtulunan. Busa ang imong balaang espiritu, gilauman namo nga magauban sa among pagtuon niining kagabion. Among giampo usab o Dios ang mga listeners karon kung doon na may mga problema, doon na mga gihambin nga mga balatian, hinaot ikaw maghatag og kasulbaran niining tanan. Dugangi ang ilahang kahibalo nga mo'y mo palambo sa ilang pagtuo diha kanimo. O pasayloa usab kami o Dios sa among mga kasalanan o kini gilauman namong madawat sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay, welcome sa atong programa niining kagabion. Ang atong pagtuon mga higala, mga igsuon, kabahin kini sa ang iglesia sa Dios. So atong susihon unsay meaning o katuyuan ngano nga ang Ginoo dunay iglesia. Dili lang sa atong panahon karon, bisan pa man sa unang mga kapanahunan. Doon na katawhan sa Dios mga kaigsuonan nga iyang gihiusa diha sa usa ka iglesia. So aduna gyoy katuyuan ang Dios niining tanan. Siguro matag usa kanato dunay gipasakupan nga iglesia. Ang uban usab wala pa nagpasakop sa iglesia. So atong gipanghinaot niining kagabihon sa atong pagtuon nga aduna kitay masabtan sa kaimportansya sa pagpasakop sa iglesia. Ilabi na kini
nga iglesia unang-una nagpasakop usab diha sa Dios o diha kang Kristo. So, ubanikon ninyo sa atong pagtuon kung kamo dunay mga papel ug bulpen, dunay mga Biblia, dako kay na siya og kining kahimuan mga higala aron nga ato yung masabtan og matugkad ang mga pagtulunan nga atong pangisgutan nining taknaa. So, usbon ko sa mga nagapaminaw karon. Abli ang atong text line sa inyong mga suggestions, concerns o labi na gyud sa inyong mga pangutana. No, abli ang atong number sa 0905-893-5385. Balikon ko alang sa atong mga nagapaminaw karon. Karon man sa atong programa o sa sunod nga mga oras o sa mga adlaw, pwede mo text ana nga text line. Tungod kay mao kana ang atong dulay sa atong programa sa tingog sa reformasyon mga higala. Now, sa pagsugod sa atong pagtuon, atong hingsayran mga kaigsuonan, nga kung magisgot ta og iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, pasabot kini o hatag kini og idea nga kini usa ka visible. No? Des balang kasulatan, visible, makita. Bot pasabot, organisado nga pundok nga makita. No? Dili ingon nga kung magisgot ang Dios nga iglesia, nga dili visible sa mga tao. Ang Dios ra ang nahibalo sa iyang katawhan nga iyahang mga pinili. Kung dili mga kaigsuonan, kung magisgot ang iglesia, makita gyud ni siya usa ka pundok, usa ka kongregasyon, maila nga sila mao ang usa ka nahisakop diha sa mao nga congregation or iglesia. Oh. Kay do naman ko'y mga panghuna-una usab mga kaigsuonan nga ang Dios dunay mga katawhan sa nagkananlain nga mga pundok ug mga kaiglesiyahan. Oh, muna ang iglesia sa Dios. Ang Ginoo ra nahibalok kung kinsa ang iyang mga ginsakupan. Pero atong tun-an karon mga higala, mga igsuon, mahitungod sa iglesia sa Ginoo o iglesia ni Kristo nga usa ka organisadong pundok sa katawhan, visible, makita, dayag. Oh, og atong ma-identify samtang sila nagpuyo niini nga kalibutan. Now, sa pagsugod mga kaigsuonan, pinaka basihan nato ang gihatag nga sugo o komisyon sa atong Ginoong Hesukristo sa dihang siya hapit na mukayab ngadto sa langit. No? Ingon nga si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, dunay mga ginsakupan, dunay mga tinun-an. Sa dihang hapit na siya mubiya ngadto gikan kanila. Ang Mateo 28 versikulo 19 mao kini ang iyang gihatag nga tugon ngadto kanila. No? Panlakaw kamo, panudluan ninyo ang tanang nasod, unya nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. So, gisugo ang iyahang mga sumusunod, mga higala, mga igsuon sa pagwali, sa pagtudlo. Mo kani ang usa sa gimbuhaton sa iglesia sa Ginoo kining pagwali or pagtudlo og ang sunod ni ana mao ang pagbautismo. No. Mao ni ang gibilin sa atong Ginoong Hesukristo nga buluhaton sa iyang iglesia. So, una, muwali. Muhimo sa pag-ibanghilyo. Muhimo sa pagpahat sa kamatuoran, pinaagi sa pagminsahi. O kung kinsa ang mutuo mga kaigsuonan, muli giingon sa Marcos 16, versikulo 16. No? Kay sa pagwali, sa kamatuoran, kung dunay mutuo, dili po na siya mahimong diha ng kutob nga mapasagdan. Kinahanglan gyud siya diining gitawag og bautismo.
Og kining bautismo makigsunan mao kini usa sa gimbuhaton aron nga ang usa ka individual mahisakop sa gitawag og visible nga iglesia sa Ginoo. No? So doon na gyud organisado, doon ay usa ka organized nga grupo o iglesia ang Dios dinhi sa kalibutan. Ngano man, doon na may makahimo sa pagbautismo. Di ba? Dili ni siya ingon nga kung motuo ka sa kamatuoran, so pabilin lang ka diha kung asa ang imuhang gipasakupan, ang importante nga ikaw nituo sa kamatuoran. Kung asa man ka nahisakop, pabilin lang ka diha. Kaya ang Ginoo mo ilara kanimo nga ikaw sakop sa iyang katawhan, inig-abot sa katapusang panahon. Now, ang balaang kasulatan makaigsunan klaro kaayo nga aduna gyoy grupo nga identified kini nga iglesia sa Ginoo. Kay sila mao ang gitahasan sa pagwali sa kamatuoran og kun kinsa ang motuo niini mosunod dayon ang kining bautismo. Kay ang motuo og magpabautismo sumala sa Marcos 16:16 atong basahon, ang motuo og magpabautismo mamaluwas apan ang dili motuo pagahukman sa silot. So mo ni mga igala, mga igsuon ang unang mga lakang o mga gimbuhaton sa iglesia nga diin giila sa Dios nga iyahang katawhan. Now, unsa pa mga igsuon ang gikinahanglan nga mahimo sa iglesia niadtong mutuo or niadtong mutuo usab nga iyang mahimo sa iyang kaugalingon. O kay dili man lang naa sa iglesia ang gimbuhaton. Apil ang individual nga nakadungog sa mensahe, nakadungog sa mga kamatuoran nga gihatag sa Dios. Ingon nga maoy atong sulundan, unsa man pod ang gikinahanglang mahimo or mahitabo kaniya. Nagingon mga higala ang Buhat 2:47. Buhat 2:47 nagingon. Igaduga nganha sa iglesia nga nagadayeg sa Dios og nahamutan sa tibuok nga lungsod og ginadugang sa Ginoo kanila sa matag adlaw ang mga ginaluwas. So buot pasabot mga higala, mamahimo silang mahisakop niya ng mao nga grupo o iglesia, mahidugang sa mga sakop niya ng mao nga iglesia. So makasinati ang usa ka nidawat sa mensahe, nidawat sa kamatuoran ug pagpasakop sa usa ka iglesia nga diin kini mao ang nagwali sa kamatuoran, mao ang nag-ibanghilyo sa kamatuoran nga iyang gituuhan. Dili pod pwede nga nakadungog kag wali, nakadungog ka og mga pagtulunan sa usa ka pundok nga imong gituuhan o gikinabuhian, unya didto ka magpasakop, magpabautismo sa lain nga pundok nga wala magtudlo ni ana nga kamatuoran. Kay ang kamatuoran man mga higala nga mga igsuon, mauna ang naghatag kanato o mauna ang nagpaila kanato sa atong Ginoo nga atong gialagaran. So kung lahi nga kamatuoran ang gi-adaptar o gikuptan niya nga pundok, dili kauyon sa kamatuoran nga imong nasabtan, imong gidawat ingon nga kini kamatuoran nga gikan sa Ginoo. Unya didto ka magpasakop, mga igsuon, dili uyon sa plano sa Ginoo. Kay ang pagwali sa ebanghelyo, pagwali sa kamatuoran, kung imong tuuhan, musunod dayon ang pagbautismo. Gumikan sa imuhang pagtuo diha sa kamatuoran nga imong nabatunan. So ingon ana mga higala, mga kaigsuonan ang mga gimbuhaton sa iglesia ug sa individual nga nakadungog sa mensahe. Like for example, imong nadunggan ang mensahe mahitungod sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo. So imong nasabtan nga si Ginoong Hesus, bisan siya nagpakatao, tinuod tao siya,
100% ang iyahang pagkatawhanon tungod kay siya mubati sa tanan nga gibati sa usa ka tawo. Pero ato pong gituuhan nga siya Ginoo nga nagpakatao. Oh. So ang iyang pagka-Dios, mga kaigsuonan, iyang nabatunan, og siya nagpakatao. Subot pasabot, siya Dios, siya pod tao. Dunay dual nature ang atong Ginoong Hesukristo. So kung imo nang nasabtan, unya imong giila nga siya mao ang manluluwas. So magpasakop ka diha sa usa ka pundok nga nagatuo sa sama nga pagtulunan. Kung dito ka magpasakop sa nagtuo nga si Kristo imong manluluwas, giilan nimo siya nga Dios, pero diha na ka nagpasakop sa usa ka pundok nga lahi ang pagtuo ni ana. So dili na siya mahi-connect ang imong pagtuo diha sa imuhang pagpabautismo. Okay, sa badi pa ta moadto sa unahan atong timbayaon ang atong mga live viewers karon o naga-tan-aw sa atong live sa Facebook. Isa niini si Brother William Cortez Quezon diha sa may Luzon. No, mayong hapon or mayong gabi Brad unsay channel nimo sa YouTube para ma-share nato. So akong gi-post diha, no, igsuon. Pwede nimo na siya nga share na diha sa comment portion, comment area usab. Then watching from Malabuyok, Cebu, si Ma'am Mera Flor Licera. Good evening kanimo ma'am and happy viewing kauban sa imong mga kaubanan usab diha. Kang Sister Bebet Salagantin Escalera usab diha sa may Camiguin Island. Mayong gabi ang Dios magapanalangin labi na gyud sa atong mga kaparintihan igagaw o sa tanan nato nga mga kaigsuonan kay galaan diha. Okay. Sa pagpadayon mga igsuon, dinhita sa punto nga mahitungod mga igsuon sa mingtuo sa mensahe. So ato nang naisgutan nga sila igadugang diha sa usa ka iglesia nga nagadayeg og nahimutan sa Dios. O kung magisgot ang iglesia mga igsuon, usa kini ka kongregasyon o pundok or asembleya. So balikan na to, visible, makita gyud siya nga pundok, congregation. Kung magisgot ta og iglesia nga diin ang motuo og magpabautismo mahisakop didto. Munay plano sa Ginoo. Ang matang usa nga dunay pagtuos kamatuoran, mahisakop siya sa usa ka iglesia. Mahisakop siya sa usa ka pundok nga diin susama ang pagtuo, susama ang doktrina, susama ang kining mga prinsipyo. Tapos gitawag siya sa 1 Pedro mga kaigsuonan 2 bersikulo 9. Kung magisgot ang iglesia, gitawag siya og katawhan or nasod nga balaan. Harianon nga pagkasaserdote or katawhan nga nakaugalingon sa Dios. So mao ning meaning sa iglesia mga igsoon. Matod pa sa mga bersikulo, apan kamo nga kaliwatan nga pinili, harianon nga pagkasaserdote, nasod nga balaan. Katawhan nga kaugalingon sa Dios aron igabantala ninyo ang pagkahalangdon niya nga nagatawag kaninyo gikan sa kingit-ngit ngadto sa katingalahang kahayag. So dunay katuyuan ang Dios ngano nga dunay pundok, kongregasyon or iglesia ang Dios kay sila mao ang iyahang mga representante, mga ambasador, mao ang iyahang mga gitawag pagani ni sa uban nga mga sitas balang kasulatan nga mga saksi. Kitang tanan mga kigsuonan nga adunay pagtuo sa atong Ginoo o niya atong imantala nag-angkon ta, nagbuhat ta sa buhat sa pagkasaksi. Saksi sa Dios, saksi ni Jehova. So mao ni ang gimbuhaton sa kining iglesia, mao ni ang katuyuan sa Dios. Sa 1 Timoteo gitawag po ni siya og balay sa Dios. 3 bersikulo 15.
Nagingon dito, apan kon ako malangan og dugay aron masayran ko mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios, nga mao ang iglesia sa Dios, nga buhi, haligi og patukuranan sa kamatuoran. So kung magisgot tag balay sa Dios mga kigsuonan, suod gyud kaayo ang relasyon sa Ginoo og kining maong iglesia. So kung masabtan nato na mga higala, mga igsuon, mabutang sa atong una-una nga importante gyud ay ang pagpahisakop sa usa ka iglesia. Ilabi na gyud kung kini nga iglesia nahisibo, nahidugtong diha kang Kristo. Sa unsang paagi, sa pagkinabuhi, sa kamatuoran, nga anaa kang Ginoong Hesukristo. Oo. Nga naman, gitawag ni siya balay sa Dios, diha ang Dios mopuyo. Kinahanglan usab kita mahisakop niini aron kita mahimong kapamilya sa Ginoo mga igsoon. Ingana ka importante ang pagpasakop sa usa ka kongregasyon o usa ka iglesia. Apan situit nga kana nga iglesia nga atong gipasakupan nahidugtong diha kang Kristo kay sumala pa mga igsoon sa kining Episo. Episo 5:23 o 25. Nagingon, mga bana, higugmao ninyo ang inyong asawa, maingon man nga si Kristo usab na higugma sa iglesia o gitugyan niya ang iyang kaugalingon alang kaniya. So mo ni nga ato yung susihon mga kigsuonan nga ang iglesia nga atong napasakupan wala gyud mahibulag diha kang Kristo. Ang pagtulunan, mga pagtudlo sibo gyud diha sa balaang kasulatan, sibo gyud diha sa kinaiya og mga pagginawi sa atong Ginoong Hesukristo nga gisulti diha sa balaang kasulatan. Ngani ang balaang kasulatan nagpahayag nga kita nga mga tumutuo, kita nga mga tumutuo mga kigsunan kung nahidugtong ta diha sa usa ka iglesia, perti ka kinibang advantage kayo, dako kayog benepisyo, mga higala mga igsuon. Kung nahidugtong ta sa iglesia, labi na gyud og kana nahidugtong diha kang Kristo, dako kayog benefits alang kanato. Nga naman, giila kita nga mahimong kabahin sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang gitawag nga lawas, kaparti sa lawas. Atong basahon ang Episo 5:23-25 aron masabtan nato ang kaimportansya sa pagpasakop sa usa ka iglesia nga atong gituuhan nga nagdala sa kamatuoran og mensahe nga gikan kang Kristo, gikan sa Dios. Ingon dinhi 1 Corinto 12 bersikulo 12, 13 ug 27. Kay maingon nga ang lawas usa og may daghan nga mga bahin ug ang tanan nga bahin sa lawas sanglit daghan usa lamang kalawas. Mauman usab si Kristo. Kay kitang tanan gibautismuhan diha sa Espiritu aron mausa kalawas. Bisan mga Hudiyo, kon bisan mga Krisyanhon, bisan mga ulipon, kon bisan dili ulipon, og kitang tanan gipainom sa usa ka Espiritu. Sabot pasabot mga kaigsuonan, nahimo tang bahin sa lawas. So, importante ba ang pagpasakop? Importante, kay mahimo tang kabahin sa lawas. Ngani si Kristo maong ulo ug ang iglesia mao ang lawas mga igsoon. Dili pwede nga ang tao dunay usa ka ulo ug duna siya'y 2, 3, 4 kalawas. Doon na lamang gyud siya usa ka lawas. Ang mahidugtong diha kaniya kung kita mahisakop diha sa usa ka lawas, mahimo tang kabahin sa lawas ni Ginoong Hesukristo. So ingana ka importante mga higala nga masabtan nato ngano nga gikinahanglan nga aduna tay pasakupan nga iglesia. Kay doon naman mga ideas, doon ay mga panghuna-una nga adi ko magpasakop og
iglesia o relihiyon nganuman, business, pangwarta, ang usa ka pundok. Mga higalag, mga kaigsuonan, ang Dios nagtukod og iglesia. Di ba? Si Kristo mismo, kanimo Pedro, pagatukuron ko ang akong iglesia. Dili aron nga kini maka-income, aron mahimong business, kundili aron ang plano sa Ginoo sa pagluwas sa tao, mga igsuon, mamahimo pinagi sa iyang mga sumusunod. So mao ning katuyuan. Siguro doon ay mga nakita ang uban nga ang iglesia gihimong pamaagi aron nga mahimong business, income generating. Pero susihon nato, mga igsuon, dili tanan nga mga kaiglesiyahan nga natukod ngayon ana ang katuyuan. No, dili nato tanan, no? So, balikan nato, importante gyud nga kita magpasakop og usa ka iglesia. Aron kita mahidugtong diha sa usa ka lawas nga mahimong nakidugtong usab diha kang Kristo. Dili ta mahimong lawas ni Kristo nga kita-kita lang. No? Walay gitawag makigsunan nga direct to heaven nga pagpangalagad sa Ginoo. Moagi gyud kag agency. Ang iglesia, mga igala, mga igsoon, gitawag siya agency for the salvation of men. Ahinsa siya sa Ginoo. Siya maong gitahasan din sa yuta nga mang-recruit og mga kalag nga dad-on sa langit. Kay karong panahon na, mga kaigsuonan, wala na'y anghel. Nindot to sama sa unang mga panghitabo, unang mga katawhan sa Dios nga anghel mismo ang naggiya kanila. Pero hinumduman na to, mga higala, si Apostol Pablo, sa diha nga Saulo pa siya. Si Ginoong Hesus na mismo ang nag-recruit sa iya, nagpasabot kaniya nga ang iyang ginalutos mao ang katawhan sa Ginoo, pero iya siyang gidala ngadto kang Ananias, ngadto sa iglesia aron siya mahisakop niini. Sa ingon ana ka importante igsuon higala nga kita, ikaw ug ako mahisakop sa usa ka iglesia. No? Kung nagduha-duha ka pa karon, kung naa sa imong una nga kining iglesia ra ba, mostly ra ba sa mga relihiyon o mga pundok, doon na ra ba'y kamatuoran mahitungod sa ikapulo, so pangwarta ra ni. No? Mga higalag, mga igsuon, kinahanglan masabtan nato unsa ka importante ang iglesia, ang pagpasakop niini. Now, sa pagpadayon, nag-ingon usab, mga igsuon, ang balaang kasulatan or nagpahayag usab mahitungod sa kining gitawag og timailhan. Timailhan, mga igsuon. Nganuman, daghan manggong iglesia karon. Daghang mga pundok. So ang balaang kasulatan naghatag pod og mga timailhan nga kini siya mao ang iglesia nga diin gitahasan sa Dios nga mo-recruit og mga kalag para dad-on sa langit. No? Agency. Kung madto kag laing nasod, mga igsuon, magbantay ta kay doon na po'y mga gitawag og agency nga mo-recruit pod sila. Pero ang problema, pag abot na sa panahon, mawala. Muna gitawag og mga illegal recruiters. So dinhita sa balaang kasulatan, doon na po'y mga timailhan aron mailan nato, mga igsuon, ang matuod nga iglesia. Ang tinuod nga katawhan sa Dios nga mao'y gitahasan sa pagpang-recruit og mga kalag. Anong recruit atong gitawag, mga igsuon? Kay mao man gud ni ang plano sa Ginoo. Ang mahimong mahisakop sa iglesia, dili lamang sila taman sa pagpasakop, kundi sila na usab ang muhimo sa komisyon nga gihatag sa Ginoo, gibilin sa Dios nga muwali. So kitang tanan nga magpasakop og iglesia, ready ta, andam ta nga muhimo usab sa maong buluhaton. Sa pagsangyaw, sa pagwali. Kay kitang tanan, mga kigsunan, ang tanan nga maluwas, sila mga misyonero. Misyonero. Nganuman, dunay bituon sa korona. O kana nga korona, kana nga bituon sa korona, nagrepresentar kana sa mga kalag nga imuhang natabangan nga sila
maluwas o makaambit niya ng langit nun nga puluyanan. So ang tanan mga misyonero gyud, mga higala, mga igsoon. Okay, now sumala sa Mateo City versikulo 20, unsay unang timailhan nga gihatag sa Dios nga atong masabtan, gipahayag nga kini magpaila nga kini mao ang katawhan sa Ginoo, iglesia sa Ginoo. Mateo City versikulo 20 nag-ingon, sa ingon ni ana mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Take note ha. Ang balaang kasulatan nagpahayag nga dili lang kutob sa pag-angkon, kundi maila na to pinaagi sa ilahang mga bunga. Unsa maning bunga mga igsoon? Unsa maning bunga nga gisgutan dinhi nga kining mailhan na to? O kabahin diini makigsunan mao ang bunga sa espiritu. Kabahin ni sa gawi, mga binuhatan, o it involves character. Ang ilahang ginahimo, ilang lifestyle. Maila na to ang katawhan sa Dios pinagi sa ilahang gawi. Kay matod pa mga igsuon sa Galacia 5:22-23, mao ni ang bunga sa espiritu nga gisgutan. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kamatok. Oh. Sabot pa sabot kung naa ka niini nga mga bunga, mga igsuon, usan ni sa timailhan nga diin kita nahisakop sa iglesia sa Ginoo. Nakabaton ta gugma sa atong isig katao, no? Unya dunay kalipay o kalinaw ang atong pagkinabuhi. Although nga dunay mga pagsakripisyo pero linaw o kalipay ang imuhang kasing-kasing. Og pagkamaayo, pagkamapuanguron, pagkamatinumanon, asa nga pagkamatinumanon? Sa kabubuton sa Dios, kasuguan sa Dios. Naa ang pagpugong sa kaugalingon. Kini kung isgutan nato higala ang pagpugong sa kaugalingon, nahilakip ra ba dinhi ang atong pagpugong nga gisgutan sa 1 Corinto 10 versikulo 31. Oh, morning pagpugong nga gisgutan. Pagpugong nga dili nato mapasubo ang Ginoo. Kay matod pa sa 1 Corinto 10:31, busa kon mangaon kamo, kon manginom, kon bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. So nahilakip dihang pagkaon, lahikip dihang pag-inom. So naa ang pagpugong. Maila sila pinaagi sa ilang mga bunga. Kung unsay gitudlo diha sa usa ka pundok mga kigsunan, mo resulta na sa paggawi sa tao. So kinahanglan magiyahan ang mga ginsakupan unsaon nga mapugngan ang kaugalingon nga gana sa pagkaon, gana sa pag-inom, og sa pagbuhat sa bisan unsa nga dili nato mapasubo ang Ginoo atong mahimaya mga igsoon. Okay, sa mga nagapaminaw karon sa atong live nga program dinhi sa inyohang station sa XFM, so king station sa XFM, ang atong text line 0905-893-5385. Balikon ko sa mga nagamonitor sa ilang mga radio. 0905-893-5385. May pagpaminaw no sa atong mga regular listeners sa radio. Oh, unsa inyohang reaksyon atong paaboton mga kigsuonan. Labi na dinha kang Joelito Isugon. Oh, salamat sa imuhang pagpaminaw. Tapos kang Joey Mar. Oh, mo ni ang texter nato nga nangayo og panambagon. Og labi na gyud kang Avner diya sa Pantukan. Oh, mo ni ato mga regular listeners, mga igsuon sa atong programa. Okay, so sa mga nagasunod usab nato sa Facebook, sa gihapon no, ang atong comment area space abli alang sa inyohang mga comment tagahan natog pagtagad.
Okay, now atong ipadayon mga higala, mga igsuon aron nga sa dugang pa atong pamalandong o masabtan ngano nga kita kinahanglan magpasakop og usa ka iglesia. Balikan na to, kita mahimong mahidugtong diha kang Kristo pinagi sa pagpahisakop diha sa usa ka lawas nga maong iglesia. Unya maila na to kini pinaagi sa bunga ug usa sa mga bunga niini katong atong gisgutan mga gawi. No? Gawi man to mga igsuon. Mahigugmaon ka, maayo ka, nya matinumanon ka, antigo ka maluoy o maaghop ka, o nya antigo ka magpugong sa imong kaugalingon. Mao na nga ang iglesia sa Ginoo dunay gyud mga gitawag og mga bawal-bawal. Kay kabahin ka na sa pagpugong sa kaugalingon. Oh, dili ingon nga walay problema. Bisag unsay imong kaunon kay ang tanan gihinluan na. Ang problema mga igsoon unsay resulta kung bisag unsay imong kaunon, magka-problema ka sa imong lawas. Og ang resulta pagyod ang mahimo nga resulta sa walay pugong, magkabalatian ta og apektado ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang Biblia nagtug-an nga ang Dios adunay kahangawa sa atong lawas tungod kay kini templo sa Ginoo mga kaigsuonan, no? Templo sa Dios. Okay, now unsa pay dugang nga mga ilhanan o timailhan nga gihatag sa balaang kasulatan. Atong hinumduman mga igsuon nga ang Dios bot niya nga ang iyang katawhan matinumanon. Matinumanon, faithful, masinulundon, ug usa sa timailhan sa tinuod nga katawhan sa Dios sumala sa Isaias 8 bersikulo 20. Ngadto sa gasuguan ug sa pagpamatuod kung sila dili magasulti sumala niining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Oh. Sa English makigsuonan walay kahayag, bot pasabot, walay kamatuuran. Kung ang atong pagtudlo, mga pagpanulti, dili nato ipasikad sa kasuguan sa Dios. Dili pinasikad sa mga pagpamatuod sa mga propeta. Bot pasabot sa kinatibuk-an diha sa Biblia. Ang atong mga pagpanudlo, kinahanglan nakabase sa Biblia. Nakabase sa mga kasuguan o mga pagpamatuod. So, mo ni mga kaigsuonan, kinahanglan doon na tay pag-ila, pagsunod sa kabubuton sa Diyos, ilabi na ang pagtuman sa kasuguan sa Diyos. Usa ni sa timailhan sa tinuod nga iglesia nga adunay pagsunod sa kasuguan. Kaya kung wala mga kaigsuonan ang gisgutan, walay kabuntagon, walay kahayag. Og sa lain pang pinulungan makigsunan, walay ugma. Ang kabuntagon may gibutang. Matud pa sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Walay padulngan. Sa English pod, walay kahayag. So maorang hapon mga igsuon. Juan 2:3-4, unsay giingon? May tungod sa kasuguan. Og atong nahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini. Kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. So kung kita nag-angkon nga katawhan sa Dios, ingon nga mga linuwas sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo, no? Nakailata sa atong Ginoo, nakailata sa atong manluluwas, unsay gisgutan dinhi. Usa sa atong pagkinabuhi mao ang pagbantay sa iyang mga sugo. Baliko na to. Og atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kun kita nagabantay sa iyang mga sugo. Siya magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. So, bot pasabot mga higala, usa sa ilhanan sa iglesia sa Ginoo, nagbaton, nagabantay sa kasuguan sa Dios. Sa ilahang pagkinabuhi, pagpangalagad sa Ginoo.
Dili aron sila mamaluwas pagtuman kun dili tungod kay sila giluwas aron sila makahituman sa kasuguan sa Dios pinagi sa grasya. Okay. So ipadayon nato ni ang atong paghisgot sa maong hisgutanan sa atong suhito nga gisgutan karon. Ugma mga kigsunan, no? Wa na tay oras sa atong panag-uban ni ining taknaa sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kami mapasalamaton sa inyohang panahon nga gihatag. O niya kung kamo mudugang pagtuon, just text sa atong text line. Daghan kayong salamat sa atong sponsor, Doc Remilito Oy, sa atong station general manager, si Edwin Garing, sa atong mga technicians. Higalag igsuon ang Diyos magapanalangin kanatong tanan ni ining kagabion, mo'y atong buhing handom. Daghang salamat. O igsuon